One eternity later. Kani ang tanawa kani. Tanawa yung tattoo ninyo siya. And then the substitute, Vasquez, beaten away by Buffon. And then Ronaldo! Yawa! A few moments later. Uy, uting yun. Tanawa sa video. Vasquez, beaten away by Buffon. And then Ronaldo! Nice, lawas mo. Wow. And then the substitute, Vasquez, beaten away by Buffon. Wala sa kanong kasay. Pausa ka din ba? And then Ronaldo! Sensational! The greatest Okay, agad ako. Nakaduhan ko. Sakit ako eh. Pili daw tayo And sa then inyo. the substitute, Vasquez, beaten away Sa by lawas niya, Buffon. haka na sa lawas ang basihin na tato. Ansa? Basihin ang tato basta ng lawas. Gusto ko magkatato. What a goal! Cristiano Ronaldo! Sensational! The greatest marksman in the history. 1 hour later. Gusto ko ka ng tato. Gusto ko pilihan ni mong tato dari sa yung lawas. Yang uban ako man kay tato yung gusto ko kanang dire daw sa dibdib. Yang gusto mo ko kanang dumagan. Sa piliiha kung asa datot ni tato. Tanawa. Dili, tanawa sa lag. Ang gani lang tanawa. Adik ko. Dili sa lawas lang. Sa lawas. Ang tato oy. Di lagi. O tanawa lang, ang tato lang. O tanawa asa dapit. Ganun ni walk out ka oy. Ganun ni walk out ka. Mainit. A few moments later. Dam. Pili ko tato yung sa nindot. Hali ba? Tindog sa. Sa lawas ng basihin nga tato ha. Gusto ko magpatato ba? Kung sa nindot. Ronaldo. And then the substitute, Ang lawas ha. Vasquez, Kasi beaten asal away ka by tanaw. Buffon. Hilig ka na. And then Ang Ronaldo. lawas lagi. Asa mo nindot? Sensational! The greatest marksman in the history. Wow! Tindot daw ng tato no? Pero naay. Bitin. Tanaw lang nimo. Dili tanaw lang nimo. Dili tanaw lang. Gusto lang ako makita imong kanya asa imong isa. Hindi man na daw kadlok daw. And then Ronaldo. Sa lawas lang lang ha. Ayun ang ubos na. Hala daw, hala. Unsa mo nakita daw? Unsa mo nakita? Tanawa lang. Kung sa nindot ba? Kanang sayang lawas nga pa na, sayang lawas nga tato. Sayang lawas nga tato.
Agay. Usa ka na ko. Ronaldo. Sayang lawas lang ito to. Tanawan na. Tarong na. Vasquez beaten away by Buffon. Ina ko ang asang nindot nito to. Ronaldo. Sa lawas lang. Come on.